Maayong adlaw kids! Si Teacher Mamie, welcome kanimo sa CF Johnson Good News Class Online. Si Teacher, pahinumdum kanimo na i-boost ang imuhang immune system. Kung dili kalimtan, ang social distancing, pagsuot og face mask, pagsanitay sa imuhang kamot every now and then, pinaagi sa alcohol, sanitizer, o paghugas sa kamot with sabon. Kung kita nag-atiman sa tuang lawas, dili nato kalimtan nga ating manunusap nato ang atong espiritual na kinabuhi. Pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, pagbasa sa iyang pulong, ug tun-an kini ug ikinabuhi matag adlaw. Uban na nato si Teacher Pressy sa memory verse. Makita kini sa Isaiah, asa kaha na sa chapter ug verse. Ang Bible lesson, makita usab kini sa Biblia sa Old Testament sa libro sa Judges chapter 6 verses 1 to 14. Ug dili nato kalimtan nga sa ato ang pagpadayon unsa man atong buhaton, sugdan nato kini pinaagi sa pag-ampo. Mao kini ang pakipag-istorya sa Ginoo. Isulti nato kaniya kung unsa atong mga pagpasalamat matag adlaw sa free nga hangin. Kinahanglan gid kini pagpasalamat sa Ginoo ug ang ato ang health. Tanan naga-provide siya sa atong kinahanglanon. O kinahanglan usab nato isulti kaniya kung sa atong gibati, nasakitan ka ba, mapasalamatan ka ba, una kay hamlo, isulti sa Ginoo. Pwede ihoho, pwede nga kusog, pwede nga ikaw lang naga-pray, wala nakabalo ang uban. Unsa man ang imong ginabuhat, asa ka man karon, makaampo ka sa Ginoo. Sama kanato karon, i-fold ang ato ang kamot ug ipiyong ang mata. Ginoong Diyos, salamat sa imuhang panahon nga gihatag kanamo karon. Hangtod kami, libre ang hangin. Naga-enjoy kami sa imuhang grasya. Salamat sa teachers nga hangtod karon, walay puas nga pagtudlo sa bata nga nagatan-aw kanamo karon. Salamat usab sa kinabuhi sa bata ug salamat sa iyang panahon nga iyang gihatag kanimo pinaagi sa pagtan-aw sa GNC online. Tabangi siya nga masulti niya ang iyang gibati. Mapasalamaton man, nasakitan man na may hangyo, tabangi siya nga masulti kanimo. Aduna siya kalisod sa kinabuhi, tabangi siya. O Ginoo, nagahangyo ako nga masabtan niya ang imuhang pulong nga itudlo sa teachers karon ug ikinabuhi kini niya matag adlaw. Ang tanan akong ginasalig pinaagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Bata, nagatuo ka ba sa unsay gisulti sa Ginoo? Amo na karon ang ato ang hibaw-an, ang pulong sa Ginoo. Nagasulti sang kamatuoran. Ang pulong sa Ginoo makita kini sa Bible. O kini ang pulong niya makita sa Old Testament. Akong basahon sa Bisaya bata ha. Nagaingon siya diri sa Isaiah chapter 12 verse 2. Ang Diyos mao'y nagluwas kanako. Busa mosalig ako kaniya og dili mahadlok. Kay ang Ginoong Diyos maumay akong kusog og panalipod. Og siya ang akong manluluwas. Isaiah chapter 12 verse 2. Kung ako kining gipadako bata para mabasa ninyo ang pulong sa Ginoo. O sige daw, basahon na nato tanan B. Isaiah chapter 12 verse 2. God is my salvation, I will trust and not be afraid. For the Lord Jehovah is my strength and my song. Isaiah chapter 12 verse 2. Kung sa may buot pasabot sa iyang pulong, nagaingon siya dara, God is my salvation. Kung ikaw bata, nga naa na Jesus sa imuhang kinabuhi, siya ang imong manluluwas. O gaingon siya, I will trust and not be afraid. You can depend on God. Makasalig jud ka kaniya. O gatagan niya ikaw sung kaisog. Nga dili ikaw mahadlok. O gayon pa dira, for the Lord Jehovah is my strength in my song. Anong magpasabot? Ang Jehovah, usa na siya ka pangalan sa Ginoo. O ang Ginoo
ato ang saligan. Ug siya magahatag kanato og kusog sa dihang nagakaluya ka. Tingali bata na experience nimo ang kaluyahon. Dili ka ganahan mo adto sa eskwelahan kay daghan bata nga nagabuli kanimo o kaya sa inyong balay gainaway kamo sa imong manghod. Gubot kaayo. Nagaluya ikaw, pero ang Ginoo bata magahatag kanimo og isa ka alawiton nga makakanta ka kay tabangan gayud ikaw sa Ginoo. Amo na ang iyang pulong bata aton gayud ang saligan kay ang Ginoo magatabang kanunay gayud. O sige daw bata bi, kung ikaw bata nga wala pay Jesus, kung ikaw bata nga may Jesus na sa imong kinabuhi, ang kaluwasan nga imo nang nadawat, pasalamatan nimo ina sa Ginoo, anak ka sa Ginoo. O makadepend ka sa iya sa tanan nga mga panahon. Kung naakay problema, naay trouble, maasahan ang pulong sa Ginoo. Kung ikaw bata nga wala pay Jesus sa imong kasing-kasing, tuhui nga si Jesus lang gayud ang makatabang kanimo ug siya makaluwas kanimo sa sala. O gani bata, imong tuhuan ang gibuhat ni Jesus ug imo siyang dawaton sa imong kasing-kasing. O gani pabilin ikaw nga magatuon sa ato ang Bible lesson karon kay naa kay tsansa nga imo pa jung makilala ang Ginoo ug madawat nimo si Jesus nga imong manluluwas. Salamat bata no. Og karon ato nang memorize ang ato ang memory verse karong adlaw. O sige daw bidunganon daw nato tanan bata. O sige, ready, go. Isaiah chapter 12 verse 2. God is my salvation, I will trust and not be afraid. For the Lord Jehovah is my strength and my song. Isaiah chapter 12 verse 2. Para madali ma-memorize dayon nato bata, mag-drill usa ta. Ang ato karong drill amo ni, mao kini. O sige daw mga bata nga nakakaon karong adlaw, dungan sa kuang memorize. O sige, ready, go. Isaiah chapter 12 verse 2. God is my salvation, I will trust and not be afraid. For the Lord Jehovah is my strength in my song. Isaiah chapter 12 verse 2. Isa pa jud, ang mga bata nga nakapaligo, dungan, ready, go. Isaiah chapter 12 verse 2. God is my salvation, I will trust and not be afraid. For the Lord Jehovah is my strength and my song. Isaiah chapter 12 verse 2. Isa pa jud, ang mga bata nga naka-t-shirt o white, dungan. Sabay-sabay, ready, go. Isaiah chapter 12 verse 2. God is my salvation, I will trust and not be afraid. For the Lord Jehovah is my strength and my song. Isaiah chapter 12 verse 2. Isa pa jud, tanan nga mga bata nga nakakaon og burger. Ready, go. Isaiah chapter 12 verse 2. God is my salvation, I will trust and not be afraid. For the Lord Jehovah is my strength in my song. Isaiah chapter 12 verse 2. O sige mga bata, wala na dyan kopya. Sabay-sabay, ready, go. Isaiah chapter 12 verse 2. God is my salvation, I will trust and not be afraid. For the Lord Jehovah is my strength in my song. Isaiah chapter 12 verse 2. Maayong adlaw mga bata. Ako si Teacher Ivy ang inyong makakuyog sa atong Bible lesson karon. Bata, naay isa ka bata nga niuli gikan sa eskwelahan ug naghilak siya.
Ngano ka ha? Nga naghilak siya? Tungod kay, gikatawan siya sa iyang mga classmates. Tungod kay siya nito o kay Jesus. O sa dihang naglingkod siya sa iyang balay nga naghilak, nitigog ang ilahang telephone. Ang iyang best friend nga si Karina. Nagsulti nga, Beth, adto dinhi sa balay. Tungod kay ako, nituusab kang Jesus. O gusto na ko nga, imo istoryahan ang ako ang lola, aron makakilala usab siya kang Jesus. Mga bata, naldipay gayud si Beth. Tungod kay, naay, resulta ang iyang maisugon sa pagsulti sa pulong sa Dios. Gikuha niya ang iyang Biblia o nilakaw siya dito sa balay ni Karina. Sama usab sa mga katawan sa Israel nga nagmaisugon sila ug unong gayud sila sa pagtuo nila diha kang Jesus. Ug gani niaging Sabado nalipay gayud sila kay nabuntog ang kaaway ug nagpasalamat sila pinaagi sa ilahang leader nga mao si Judge Deborah. Ug hibalo ka mga bata, nilabay ang pipila ka mga tuig ang ilahang leader nga si Judge Deborah namatay. Ug ang mga tao naghinay-hinay sa pagbalik sa ilahang dati nga kinaiya. Nagsimba na sab sila sa ilahang mga Diyos-Diyos. Ug wala nila giunungan ang ilahang pagtuo diha sa Dios. Ug wala gayud nila gihimo nga mag-obey sa Ginoo. Gani mga bata, gisulong na sab sila sa mga kaaway dito sa lugar sa Israel. Daghan kayo ilahang mga kaaway, ang mga tribo sa disyerto, ang mga Amalekanhon, ang mga Midyanhon, ug sila nagantos og 7 gayud ka tuig nga magtago-tago sila sa kuweba. Kung salakayon na sila sa ilahang mga kaaway, ang ilahang mga tanong nila, ang ilahang mga tanong, mga bata, patyon sa kaning mga kaaway. Ang ilahang balay, gubon, ang ilahang mga hayop nila, kawaton. Ug wala gayoy mabilin nila bisag isa. Ug mao kini ang ilahang pag-antos sa 7 ka tuig. Ug nahinumduman na sa nila ang Dios. Nangayo na po sila og tabang, nag-ampo sila sa Dios nga luwason sila sa kaaway. Gani mga bata, ang Dios nagpadala kanila og isa ka tawo nga motabang kanila. Ug ang iyahang pangalan sa isa ka tawo mao si Gideon. Okay. Si Gideon naa siya dito sa ilahang balay. Mutabo siya. Ug samtang nagagiok siya sa ilahang mga trigo, naay nagpaduol niya nga isa ka anghel. Ug nag-ingon, ang Dios maanaa kanimo. Isa ka kakusgan, gamhanan nga manggugubat. Nahadlok kayo si Gideon, nahadlok siya. Tungod kay dili siya kusgan, dili siya gamhanan. Tungod kay sa ilahang banay, gamay lang sila. Nagtago-tago sila tungod sa ilang kahadlok. Mga bata, sa wala pagisulti sa anghel, ang Dios nakahibalo na kung unsa gayon ang reaksyon ni Gideon. Anak kagamhanang ang Dios. Nag-ingon si Gideon nga dili na ko na siya kaya. Dili ko kasabot kung unsa ang buot nimong gisulti nimo wala ko kabalo. Apan nagsulti ang anghel nga ipadala ikaw dito sa pagluwas sa mga katawan sa Israel. Ug ang Dios magauban kanimo, tagaan ikaw sa Dios og kaisog, tagaan ikaw sa Dios og kanang kusog. Ug naglibog gayud si Gideon. Ingon ni Gideon, kung tinuod ka nga pinadala sa Dios, dili ka mo hawa diha sa imong gilingkuran.
kuha ako, muihaw ako og kanang kanding, unya muhimo ko og pan, dadon ako dinhi, hulat ako dinhi. Unya ni uli si Gideon, nag-ihaw siya og kanding, naghiluto siya og pan, ug gilingkuran. Kuha ako, muihaw ako og kanang kanding, unya muhimo ko og pan, dadon ako dinhi, hulat ako dinhi. Unya ni uli si Gideon, nag-ihaw siya og kanding, naghiluto siya og pan, ug nibalik siya dito sa punuan sa kahoy kung asa naglingkod ang anghel nga gipadala sa Dios. Unya, gibutang ni Gideon ang karne sa kanding, gibutang niya ang pan, ug gibubuan niya og sabaw, ug gikuha sa anghel ang ihang baston, ug iyahang gikuhit, ug nikalit og siga. Ug dito na hadlok gayud si Gideon. Ingon sa anghel, ayaw kahadlok, dili ka mamatay. Naalang ang Ginoo, mensahe kaniya. Ug kalit lang nawala ang anghel. Ug si Gideon, gihimo niyang kanang halaran. Naghimo siyang halaran dito, agig pahinumdom na ang Dios nagpakita, ang anghel sa Dios nagpakita ditong lugar. Ug si Gideon nagsulti ang Ginoo kaniya nga kanang muadto ka dito sa imuhang inyong balay, unya magkuha ka dito og nating nga kanang baka nga turo, unya imong himuong halad, unya gubon nimo ang halaran sa imong amahan kung asang iyang amahan nagsimba sa Dios. Ug naglibog gayud, nahadlok gayud si Gideon. Ay basig kasukan siya sa iyang amahan. Apan gihimo niya tungod kay nagmaisugon si Gideon. Nangisog si Gideon tungod kay gisugo siya sa Dios. Unya giguba ang halaran sa iyang amahan, giguba niya ug gihimo kato niya sa tungang gabi para walay makakita niya. Ug katong mga kahoy nga nabutang dito, mao to iyang gigatong sa iyang halaran kung asa dito naghalad siya ug nating baka nga turo o dito sa halaran. Ug gusto sa Ginoo nga ang mga katawhan dito musimba gayud sa Dios, sa tinuod gayud nga Dios. Ang Dios nga naa sa langit, ang Dios nga nihigugma kanimo bata, nihigugma usab kanato ug kanatong tanan. Ang Biblia nagsulti dinhi sa Jeremiah 31 verse 3 nga Jeremiah 31 verse 3 nga nag-ingon, I have loved you with an everlasting life. Ikaw ako kitang tanan gihigugma sa Dios. Gani iyang gipadala iyang bugtong anak na si Jesus aron ang kunon ang imong nahimo nga sala tungod kay sa gamay pa naa na kitay daang sala. Sala nga naa sa atong kuna-kuna, sala nga atong ginasulti ug sala nga atong ginahimo. Ug gusto niyang ang kuno ng imong sala. Gani iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga mao si Jesus aron siya ang muangkon sa sala. Unsa iyang gihimo, siya nagantos dito sa cross. Ug nag-ingon siya dinhi sa 1 Corinthians 15 verse 3 and 4, nag-ingon siya dinhi, Christ died for our sins according to the scripture, that he was buried, that he was raised on the third day. Mga bata, si Jesus na anak karon sa langit, nag-anam og puloy-an dito sa langit. Aron ikaw makauban niya ug gusto sa Dios nga musimba gyud ikaw sa tinuod nga Dios ug dili sa mga Dios sama sa gisimba dito sa mga katawan sa Israel. Ug pagkahuman ato giguba nila og nag-hire si Gideon og napulo ka tawo sa pagguba sa mga uban pa nga mga Dios dito sa lugar sa Israel. Ug naghimo siya og halaran nga ang Dios gayud nga buhi ang dapat natong simbahon. Si Gideon na siya kaisog
diha sa paghimo niini. Tungod kay gusto sa Dios nga ang mga katawhan ma-realize nila nga na ay Dios nga tinuod ug dili Dios. Kanang Dios nga gihimo sa bato, Dios nga ilahang gisimba, dili gusto ang Dios. Gani nagmaisugon gayud si Gideon. Nagmaisugon si Gideon sa paghimo niini. Nakahibalo siya nga ang mga katawhan sa Israel masuko gayud kaniya, bisan pa man ang iyang amahan masuko kaniya. Apan nagtindog gayud si Gideon nga naay kaisog ug nag-obey gayud siya sa Dios. Ang sulti dinhi sa ato ang memory verse dinhi sa kanang Isaiah. Nagsulti dinhi sa Isaiah nga nag-ingon dinhi sa Isaiah chapter 12 verse 2 nga nag-ingon, I will trust and not be afraid. The Lord himself is my strength and my defense. He has become my salvation. Ang Dios gayud ang manluluwas, no? Ug dili gayud kita mahadlok og magsalig gayud kita diha kaniya tungod kay siya lamang ang atong kusog kung asa makaawit kita sa Dios. Mao kana ang gihimo ni Gideon. Mao kana ang gihimo ni Gideon. Kay balo kang mga bata nga ang mga pagkabuntag ni ana ang mga tao nasuko kaniya. Ug ang balita nilakaw nga sama sa kalayo bisag asa nakaabot ug ang mga tao disulong sa ilahang mga panimalay ug nagsinggit tungod kay nahibaw-an nila nga si Gideon ang naguba sa ilahang mga halaran. Ug nasuko ang mga tao, nagsinggit sila Joas. Gisinggitan nila ang amahan ni Gideon. Gisinggitan nila, pagawasan imong anak, pagawasan imong anak, bantay lagi na siya kay kung magawasan siya. Patsyon yun na mo kay nga nung giguba niyang halaran. Nasuko pag-ayo ang mga katawhan kay Gideon. Apan, nigawas ang amahan ni Gideon nga mausi si Joas. No? Nagawas siya. O nangisog siya. O nag-ingon siya. Nag-ingon siya nga, kung tinuod nga Ginoo si Baal, nganong dili man siya makapanalipod? Nganong dili man niya panalipdan ang iyong pagbalingon? Nga dinha man ta nagsimba kaniya. Sa dihang giguba siya nganong wala man siya nanalipod. Ang sulti sa amahan ni Gideon. Mga bata, nakamyo ang kinabuhi sa amahan ni Gideon. Tungod kay naisip niya nga ang ilahang gisimba nga Dios dili tinuod. O dito mga bata, si Gideon nalipay siya tungod sa iyang amahan nga nakambyo gayud. O nagsulti dinhi ang Biblia, nagsulti dinhi sa Romans, no? Sa Romans chapter 1 verse 16 nga nagaingon, for I am not ashamed of the gospel because it is the power of God that brings salvation to everyone who believes. So, dili gayud dato mga bata, ikaulaw ang pagsulti sa pulong sa Dios tungod kay naa siya'y gahom, no? Nga ang tanan magatuo diha sa atoang Dios. Sama sa mga katawan ug sama usab sa amahan ni Gideon nga nituo gayud siya sa tinuod nga Dios. No, kay wala man didepensa ang ilahang Baal. Wala man nagdepensa ang ilahang Dios. No? Bisag suko kaayo ang amahan ni Gideon tungod kay giguba usab ang iyang halaran ang iyang Dios dito nga gisimba hasta ang mga tao nasuko usab. Pero nakita nila nga wala sila gidepensahan sa ilahang Dios nga ilahang ginaampuan nga mausib Baal. O kay balo ka mo mga bata nga ang gusto sa Dios nga motuo gayud kita sa atong buhi nga Dios ug dili sa mga Dios. No? Kinahanglan gayud nato mutuo diha kaniya. Kay ang sulti dinhi, no, kinahanglan gayud bata nga nagsulti dinhi sa John 1:12 nga nagaingon dinhi, yet to all who receive him and those who believe in his name, he gave the right to become children of God. Gusto sa Dios nga ato siyang tuuhan, dawaton tungod kay hatagan niya ikaw ug ako ug kagahom nga mahimong anak sa Dios. Gusto ba nimong dawaton si Jesus diya sulod sa imong kasing-kasing? Kung mao ka ng imong desisyon,
Kinahanglan gayud nimo nga ang kunon nga ikaw nakasala diha sa atubangan sa Dios. O pangayuan nimo pasaylo diha sa ato ang buhi nga Dios. O kung ikaw bata na anay Jesus diha sulod sa imong kasing-kasing, kinahanglan din maging maisugon ikaw sa pagsulti sa iyang pulong. O imo gayud ka ng sundon diha nga ikaw magtubo nga naay kahadlok sa Dios. Kani mga bata, kung ikaw wala pa Jesus diha sulod sa imong kasing-kasing, padayon ikaw nga kanang mutuo kaniya o sundon gayud nimo samtang imo siyang dawaton diha sulod sa imong kasing-kasing. Atong iduko ang atong mga ulo o agaampo kita. Bata, kung ikaw wala pa Jesus, sunod ikaw sa ako ang pag-ampo karon. Ato ang i-fold ang atong mga kamot, iduko na to atong mga ulo, ug ipiyong na to ang atong mga mata. Dear God, salamat tungod kay ikaw nagapa-remind ka nako nga ako nakasala diha kanimo. Jesus, pasayloha ako sa akong mga sala. Ug salamat tungod kay ikaw nagpugas sa ako ang mga sala dito sa cross. Ikaw ni angkon. Ug salamat Jesus nga gitagaan mo kami og higayon nga kami mo tuo diha kanimo ug ako ikaw ang ginadawat sulod sa akong kasing-kasing nga akong personal nga manluluwas. Ikaw magauban ka nako sa matag adlaw nga kami magtubo gyud Ginoo nga na ay kaisog nga i-obey gayud namo ang imong mga pulong ug amo kini siyang ikinabuhi kauban nimo. Salamat sa kaluwasan nga imong gihatag sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Hanto sa sunod higayon mga bata, ako si Teacher Ivy nagaingon. Bye-bye and God bless. Hello bata, Teacher Maybe is back! Hello bata, Teacher Maybe is back! Kumusta ang imuhang episode karon? Nag-enjoy ka ba sa pagpasalamat sa Ginoo pinaagi sa alawiton? Kumusta ang ato ang memory verse? Imuha pa ba na-memorize? Ang Bible lesson, aduna ka ba'y nakatunan? Pinaagi sa kinabuhi ni Gideon o sa mga Israelites? Kung mao ka na, kumusta man ang nahitabo? O sa'y nahitabo nga nung gitugutan man sa Ginoo nga ang Midianites gisakop ang Israelites sa dugay nga panahon. Bata, gitugutan sa Ginoo nga sakupon sila sa Midianites, gigera sila sa Midianites sunod sa 7 ka tuig tungod kay wala sila nagmatinumanon sa Ginoo, lahi nga Dios ang ilahang gisimba. Ug unsa bay nahitabo sa mga Israelites sa dihang niabot ang panahon na nagtawag na sila sa Ginoo. Oo bata, gipatala sa Ginoo ang iyahang anghel ngadto kang Gideon. Ug unsa ang gisulti sa Ginoo sa Israelites pinaagi sa leadership ni Gideon? Imo pa bang mahinumduman sige? Oo, ang ingon sa Ginoo nga gub-on ang altar alang kang Baal. Ang gisulti sa Ginoo nga magbuhat sila og bag-ong altar nga alang sa buhi nga Dios. Bata, sa imuhang kinabuhi dili usab kalimti nga ikaw adunay Dios. Nagahatag siya kanimo og tabang aron ang imuhang kinabuhi makita sa uban nga ikaw anak sa Ginoo. Maghatag siya kanimo og kaisog nga ipakita nga ikaw anak sa Ginoo ug kabalo ka na magsulti og no to bad things and yes to good things. Dili kalimtan bata nga i-share ang atong episode karon. I-subscribe, i-like, o click the notification bell aron ikaw updated sa CF Jensen Goodies Class Online. Until next time, Teacher Mamie says, goodbye and God bless you.